pagkatahon sa plano mo o Diyos, magipakamatan mo. Hi mga igsoon, maayong hapon. Karon di ay adlaw, pasensya kay init kayo. Adlaw Sabado, January 8. So wala joy kuryente diri sa amo mga igsoon. Mag kuan rami mag charge niya 30 ang full charge niya. Mo ni mga igsoon nga ako ipakita ninyo nga amo ang tigumanan mga igsoon kay nalumpag na gyud siya nga. So mao ni siya ang update karon mga igsoon. Mao ni mga igsoon ang amo ang tigumanan. Mao ni siya karon sa una taon magbarog ko diri na ay mga kuan pero karon wala na. Ang stage na lang ang naa. Ay makana ta mga igsoon nga unsay plano sa Ginoo pero nindot ang plano sa Ginoo mga igsoon. Mas nindot pa sa atong plano. So mao ni mga igsoon ang mga sin nangalukot kani mga kahoy sa tigumanan. Ang ubang sin mga igsoon na dito sa babaw gibutang ni Kuya Ilay kay iyan ang gibutang dito sa babaw para dili makuha ba, dili kwaon. So ang uban mga igsoon mao ni siya og nagsabot ang mga ansyano mga igsoon nga himo na sad mi kung asa mi magtukod og kanang main na jud nga amo ang simbahan. So mao ni siya mga igsoon. So mao to mga igsoon ang amo ang simbahan. Karon nga nabungkag na pod. Temporary ra may mga igsoon nga dito may magsimbahan sa amo ang usa ka igsoon. Nya taud-taud mi nahuman og service naman ang among service mga igsoon. So please like, comment, share and subscribe mga igsoon for God's glory. Please share, like, comment, subscribe, balik-balik lang ko mga igsoon. Bye bye, see you soon mga igsoon. Bye bye.